Mayong adlaw Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Aniya na usab ang maayong balita sa Central Visayas. Ang National Bureau of Investigation Region 7 may pahimangno sa publiko batok sa gitawag nga love scam nga miuso karon sa social media. Si Beth Parcon mohatod niining maayong balita. Ang National Bureau of Investigation mipasidaan sa katawhan nga kanunay magbinantayon kabahin sa gitawag nga love scam nga mikatap sa mga nagkadaiyang social networking platforms. Aron nga masayod ang publiko, ang NBI 7 mibatbat sa modus operandi kabahin niining matang sa online scam. Kundiin na matyagan nga ni grabe ang panghitabo niini karong panahon sa pandemya. So the signs of a love scam. Number 1, out of nowhere, somebody adds you as a friend, then professes his or her love so very quickly. So it's like from hello to I love you. And then, after that they gain your affection, they would ask for money. They would pretend that they have an emergency, and the very first thing that they're going to do, these cyber criminals would want to isolate you from your friends and your family. So they would ask you to be off the dating site, or they would ask you to be communicating with them directly and only them, because after all, you're supposed to be in an exclusive dating relationship. Mihatag usab ang ehensya og mga pahimagno kabahin sa mga laka nga pagabuhaton aron malikayan nga mabiktima sa love scam. Matud sa NBI, subsub karon ang ilang pagtubag sa mga insidente sa love scam ug ang pagpalig-on sa pagbatok niining matang sa pangilad. Beth Parcon para sa Maayong Balita sa Cebu. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, aniya si Roy Lumutan. Nangita ang Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o PICARD og mga local breeder nga anda mamuhi og darag native chicken dinhi sa Negros Oriental. Kining programa gilauman nga makadugang og panginabuhi sa mga mag-uuma. Ang darag chicken ang improved breed sa Panay native chicken. Ato silang gi-purify na uniform ang ilahang physical characteristics, predictable ang ilahang production performance, and mahimong consistent ang ilahang product quality. Mas daghang maitlog ang darag native chicken matag tuig nga maabot ngadto sa 120 ka itlog. Insakto pod sa timbang ug unod ang darag kung itandi sa ordinaryong Bisayang manok. Kaabag sa PICARD sa pagpromote sa pagbuhi og darag native chicken sa lalawigan ang Silliman University College of Agriculture. So Silliman Agency would provide breeder darag native chicken to as many as 200 farmer adopters throughout the province. Giklaro sab sa PICARD nga dili ini usa ka genetically modified species. Sa mga interesadong mamuhi niini, gihangyo sila na moadto sa Silliman University College of Agriculture. Mao kana ang maayong balita dinhi sa Negros Oriental. Kini si Roy Anthony Lamotan. Atong paminawon si Ray Anthony Chu alang sa iyang maayong balita sa Bohol. 40 ngadto sa 50% ang dugang ani sa usa ka umahan nga magbuhi og kiwot o stingless bee. Ang kiwot gagmay nga buyog nga mo'y nagdala sa mga pollens sa ilang pagpaniba sa mga buwak aron may mahitabo nga pollination nga makapabunga sa mga tanom. Matud pa ni Jomer Balag, usa ka integrated diversified organic farmer ug otoridad sa kiwot, nagpadayon pa sa iyang umahan ang research kabahin sa epekto sa kiwot ngadto sa mga tanom. Based on my observation sir no sa biligal sa kuan effect sa stingless bee sa vegetables o sa mga fruits. So sa akong nakita no 30 to 40% or 30 to 50% ang increased production. Walay daghang kiyaw-kiyaw ang pag-atiman o pagpasanay niini. Gawa sa dugang ani og mas tingkad nga bulok sa mga buwak, mahimong mukita ang pagtinir og kiwot. Gani dinhi sa Bohol, ilusad na ang pagbansay-bansay sa pagpamuhi sa kiwot nga gisuportahan sa mga ahensyas kagamahanan ug sa gawad kalinga aron magamit usab kini sa mga bulanong nagbansay sa malungtarong pagpanguma. Alang sa mga buot makisayod kabahin sa pagpamuhi og kiwot, pakigsabot ni Jomer Balag sa Jolitz Eco Farm sa Cambacay, Batuan o adto sa Agricultural Training Institute sa Kabawan niining syudad sa Tagbilaran. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.
Aniya si Rizali Calibo alang sa maayong balita sa Siquijor. Dako ang kalipay og pasalamat ni Siquijor Governor Zaldi Villa ug sa mga opisyales sa lokal nga kagamhanan sa munisipalidad sa Lazi, particular na sa mga agrarian reform community sa barangay Kinamandagan, si Makulong ug Nahirong ngadto sa Department of Agrarian Reform. Kini tungod sa nadawat nga bridge project ubos sa tulay ng Pangulo para sa kaunlarang pang-agraryo kung TPKP program. Thank you kayo, Sek, sa imong pagtabang din sa Siquijor. Ang dami mo nang natulong sa akin. I'm so proud of you because even though you are still undersecretary at the time, you helped me, especially our projects in Siquijor. Dili pa lamang dugay may bisita sa lalawigan sa Siquijor si Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz aron pag-inaugurar ug pag-turnover sa nakumpleto na nga proyekto nga nahimutang sa barangay Kinamandagan, Lazi, Siquijor. Si Secretary Cruz mapasigar buhong mipadayag nga ang maong tulay lig-on tungod kay ang putaw nga gamit ni ini imported gikan sa France ug kini susama kalig-on sa Eiffel Tower. Nakakatuwa po na nandito tayo ngayon sa maliit na probinsya ng Siquijor. No? Sabi nga ni Paro Grace kanina, bihira na napupuntahan at nabibigyan ng pansin. Pero nandito po tayo ngayon, pinapasinayaan yung isang tulay, alagaan lang po natin para mas pakinabanganan pa ng mas maraming generasyon. Sumala pa ni Provincial Agrarian Reform Program Officer Grace Frua, ang maong tulay nagkantidad og 8,490,000 sa gitason nga 55 or 55 linear meters ug kini mapahimoslan sa 252 ka mga agrarian reform beneficiaries nga gilangkuban sa 140 ka mga kalalakinan ug 112 ka mga kababayinan gikan sa 8 ka mga kasikbit nga barangay sa Kinamandagan, Kangklaran, Tignawo, Kimba, Puo, kang Gumantong, kang Atuyom ug kang Asa. Alang sa maayong balita, kini si Rizali Anding Calibo sa Philippine Information Agency, Siquijor. Ug dinhi natapos ang atong programa. Kung diin inyong nahibaw-an ang mga positibong impormasyon gikan sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo ug kini ang maayong balita sa Central Visayas.